Patay ang gituuhang drug lord ug upat ka mga kauban niini sa pinusilay tali sa kapulisan kagahapon dito sa Barangay Kawayan, Inabanga, Bohol. Patay mao ang gituuhang leader sa grupo nga si David Meliomida Anunciado ug ang upat niini ka mga kaubang sila si Medes Enoch, Alipio Anita, Melkins Ohina ug Pio Hustol. Si Anunciado gihulagway sa kapulisan nga usa ka level 1 drug pusher ug ingong maoy nangulo sa pagpanulis ug sa usa ka private armed group nga nag-operate sa Northern Bohol. Samtang tulo ka mga miyembro sa grupo nga sila si Daria Aliana Nunez, Postino Vistal Esturba ug Renato Ompad Petisyo nga buhi human sa pinusilay ang gisikop sa kapulisan. Ang grupo gingong nagkuha og supply sa illegal nga drugas gikan sa Metro Manila. Nakuha sa kapulisan mo ang mga armas mukaba 3 million pesos nga balor sa shabu ug kwartang nagkantidad og kapin 67,000 pesos ug kapin 116 ka US dollars. Hinumdumang niadtong miaging adlaw ang Police Regional Office sa Central Visayas gipatay ang gisuspetsahang drug lord nga si Rowen Yawa Sekretarya ug duha niini ka mga kauban sa isla sa Banacon, lungsod sa Hitafe, Bohol.